Welcome back to our YouTube channel, Vlogger Yours Truly. Good morning to all my brothers and sisters around the world. God is good all the time and praise the Lord. Last na to nga topic mao ang qualities of a leader o ang pamilya nga diha sa pamilya ang mga bunga nagagikan sa mga maayo nga leader. Karon atong pagahisgutan ang social action nga atong nasayran nga si Jesus Christ adunay tulo ka mission nga mao ang pagka pari, pagka-propeta o pagka-hari. Pagka-pari mao ang mga pag-ampo, ang pagka-propeta mao ang pagsangyaw o pagtudlo ngadto sa uban, ug ang pagka-hari mao ang pagka mualagad, muserbisyo. So ato kining nadawat during sa atong bunyag ang threefold mission of Jesus Christ. Mahiwaga ang buhay ng tao. Ang bukas ay di natin piho. At manalig lagi sana tayo. Ang Diyos ang pag-asa ng mundo. Yes, ang Diyos mo'y pag-asa nato sa kalibutan. So, ang simbahan naningkamot pag-aayo, no? Sa pagdala sa tinuod nga mithi ngadto sa mga organization or sa katilingban sa social institution nga educational nga anaa ang daghang mga pagtulunan economical ug ang political. So aduna kitay pito ka Catholic social teaching nga kung ato kining usa-usahon tagsa kini ka topic pero ato lang kining i-summarize. So una, mao ang life and dignity nga usa ka tawhanong kinabuhi nga ang atong kinabuhi sagrado ngano man sagrado nga binuhat kay susama kita sa panagway sa Dios. Ang tanang tao aduna siya'y takus ug angay nga irespeto. Ug walay sapayan kinsa man siya o tagadiin man siya. So, ang ikaduha mao ang pamilya, ang community participation. Nga ang pamilya mao gyud kini ang mo participate dili kay mo adik lang ta apil diha mo apil gyud ta diha sa ato ang mga buluhaton or mga rights or mga responsibilidad diha sa ato ang community. So, nag-ingon, I am my brothers and sisters keepers. It is not good for man to be alone. Dili maayo sa usa ka tawo nga mag-inusara. No man is an island. So, kailangan mo participate ta. So, ang ikatulo mao ang rights and responsibilities. Mao kini ang atong i-participate nga duna kitay right sa atong kinabuhi. Ug aduna usab kitay participation ngadto sa local community. So, ang ikaupat, mao ang option of the poor, vulnerable, nga ang buti pasabot, nga kining mga kabos, tandugunon jud ka ini, mahuyang. So, Proverbs 9:17 nag-ingon, kung muhatag ka sa kabos, samara nga nagpahulam, ug ang mubalos kanimo niini, mao ang Dios. So, mihatag ka, tungod sa imong dakong gugma, tungod kay sila labaw nga nanginahanglan, imo silang itaghaan. O kini usab, ang Ginoo nag-invite ka nato nga i-care nato ang atong mga kaigsuunan in a special way for those who need the most help. Kinsa tong nagkinahanglan gyud sa atong tabang in a special way ang atong pagtabang. Ug mausab kini ang paggasto, pagtabang nato ngadto sa mga masakiton. Ug mo ato usab i-care ang mga kabus ug mga timawa. No? Labi na katong mga ato gyud silang atimanon nga mga gamay diha sa atong katilingban.
So gi-invite kita sa Dios niini. So ang ikalima mao ang dignity of work and right of workers. Nga adunay dignidad sa atong trabaho ug adunay usay katungod sa mga buhat. So ang ikaunom mao ang solidarity, ang paghulagway sa mga butang o sitwasyon nga nanambikit sa daghang tao nga nagkahiusang responsibilidad. So magkahiusa. So ang ikapito mao kini ang care of God creation nga naga-reflect kung kita atong i-care ang iyang mga hinimo o binuhat sa Dios, naga-reflect kini sa gloria sa Dios, no? Tumakita labi namang bungtod, makita na to mga tanom, mga tanan nga nasa tong environment atong mahimaya ang Dios. Nasa Roman 1:20. So dinha atong paghisgutan karon ang politika kay hapit na ba ang atong eleksyon, nagsugod na ang mga kandidato sa mga supporter sa Caravan or unsa man ang ilang mga buluhaton. So unsa may maayo na tong buhaton bilang mubutuhay ta, no? So una, kining politika di kita magpalabi ani. Kay kung ato ning palabihon og maayo, makaguba ni sa relasyon or makaguba sa imong pagkaamigo. Kay daghang nahitabuan kay supporter siya sa Pikas, supporter siya sa Pikas, sila ang naguba. Wala na, dili na amigo. No? Mao na ra ba pud ni ingon po nga dili na wa na tagdanay. O makaguba gid kini sa relasyon diha sa pamilya, even sa pamilya kay ang pamilya iba-iba man siya o gusto siya ani niya ang isa pud kani siya no. So nagkinahanglan nga irespeto nato ang usag-usa kung kinsa man ang iyang butuhan. Dina sa atong kay kini manggod na doon na manggod kitay katungod sa pagboto ug sagrado kaayo ang boto. Tun-an nato ang atong mga leaders, atong estudyuhan kung kinsa ang angayan or kinsay atong butuhan during sa election, dictation gikan sa Holy Spirit. Kay wala pa ta masayod, no? Kinsay makadaog niining atong mga kandidato karon. Pero ang Dios nasayod na kung kinsa iyang ibutang diha. So, kung kinsa man gani ang naa dinha, andamtang mo suporta ug mo respeto kung kinsa man ang ibutang sa Dios. Mo na nga atong paningkabutan nga kita maayo unta ang atong relasyon sa usag-usa. Dili unta magguba tungod lang sa politika. So, aduna usay pagpahinumdom sa mga gamay nga pagpahinumdom lang nga. Ang diha sa politika aduna gid kitay pagpili og atong butuhan. Og gibawal jud, no? Gibawal jud nga atong ibaligya ang atong boto. Nakasala kita anak ngadto sa Dios, ako kanang sala ngadto sa Dios. Ug supak usab kana sa atong balaod kay kung masakpan gani may balaan supak usab kana. So atong paningkamutan nga bilang mga voters na matured na ta, no? Nga mga Filipino citizen. Dili na unta ayun ana na asahay atong madunggan nga kinsa tong dako mao, no? So yaga-yaga lang na pero atong paningkamutan nga aron maangko nato ang clean and honest and peaceful election ana unta kanato ang pagsinabtanay. So atong paningkamutan nga during sa atong election nga ang mudikta ang Holy Spirit kun kinsa dili kay ang mudikta ang unsay imong nadawat kun dili kun unsay naa sa imong kasing-kasing o i-dictate
sa atong labaw nga makagagahong nga Diyos. Kay wala pala kita nasayod, pero ang Diyos nasayod na kung kinsa ang mananaog. So, may buntag sa tanan mga kaigsunan ko ni Kristo, ug ayaw ko mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, ug aron ka mo makasunod sa mga video na i-build diya sa ubos, imo lang na siyang i-touch para makasunod ka sa atong mga video nga coming. So, again, mayong buntag sa tanan.